Ikaw ba? Giingnan na tika nga katong naay bunga kay way laing saging diha, isa ra kabuk naay bunga. Putla to dala adring bunga. Ako ng putlon. Hoy! Asa naman ning bataan eh. Ganiha pang buntag wa pa ni uli gisugog saging. Gibert! Gibert! Asa naman ning bataan eh. Oy. Hala! Gitawag ko ni Papa. Uli sa ko. Papa, gitawag ko nimo. Ganiha ra kog tinawag nimo. Asa kagikan ha? Gisugo di ba tika? Asa man kagikan? Anong dugay man kay kani uli? Papa, dito man ko sa bagnutan, nakakita man kong daghan lamigas, akong gipusil. Daghan patay. Wa jud kay buot kang bata ka ba? Unsa may makuha nimo ng labigas so wa man nay kalibutag na ba kay pusil o wala? Wa pud nay kalibutag mamatay na sila o unsa diha mabuhi. Ang akong gisugo nimo mo mong giuna. Papa, unsa ganit tong gisugo nimo sa kuha? Nakalimot man ko. Nakalimot ka sa akong gisugo nimo, ha? Di ba giingnan tika nga putla tong saging dito kay wa tay malungag ron. Na. Ay, tama di ay no. Nakalimot man gud ko pa. Unsa asa nga saging ato pa? Katong taas o katong mubo? Ikaw ba? Giingnan na tika nga katong naay bunga kay way laing saging diha, isa ra kabuk naay bunga. Putla to dala adring bunga. Lakaw na. Sige Papa, akong putlon magkuha sa akong sundang. Na, darang saging. Ano ni giingnan ni Papa sa kuha? Dako jud day ang bunga oh. Ako ning sakaon. Para dili ni siya mabunyog. Kay kung ako ning putlon, mabunog ni. Pag abot sa balay, kasaba na pug ko ni Papa. Kaya mga saging na inigluto, wala na, dili na makaon kay bunog naman, malata naman ang unod. Ang niluan ni ako ning sakaon para hinay-hinay og naog dili jud siya mabunog. Dili ko maghimo og latay-latay dili. Na duha na ang kakapit na ni mahuman, makasaka na ko ani. Maano ra man tuk ani na. Ako man ning paspasan di ako naman si Papa. Ako lang hubuon akong sinilas para dili ko ma-slide. Ulit ko na isa ka saging. Saka ko. Bakit man unas? Sa man si Papa oy, ako may gisugo oy. Ay di ara. Ako ng putlon. Ganiha ra gisugog saging wa pa man kauli. Diha ba kagikuan ba? Ha? Ikaw mo na og diha. Hoy! Ikaw bata ka ba? Wa jud kay lulot ba? Naog. Hapit bata. Dire. Ako pa'y hapit na igo anang kwan. Naog. Wala man akong gituyo. Wala gituyo na kunsa ka dire ganiha ra ka? Mugsukol-sukol na ka? Ganiha ra ka mang dugay kay ka. Ilakila ka, ha? Wala akong gituyo. Oh, musukol-sukol na ka, ha? Ha? Musukol-sukol na ka?